Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Aniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Gipasiga na ang giant Christmas tree sa Tacloban City kagabi. Mihimo og torch parade ang mga militanteng grupo aron paghandom sa International Human Rights Day. Gipatay ang usa ka radio broadcaster sa Tagum City kaganinang buntag. Og libuan ka mga tawo ang mitambong sa memorial service alang kang kanhi South African President Nelson Mandela. Ipasiga na ang giant Christmas tree sa Tacloban City kagabi. Gatusan ka mga Taclobanon ang midagsang sa City Hall aron makita ang ilang giingong simbolo sa paglaom nga makabarog pagbalik ang syudad gikan sa pag-igo sa bagyong Yolanda. Gisaksihan ang Christmas tree lighting ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez ug asawa nga si Cristina Gonzales. Matud ni Romualdez, bisan usa ka lakang paatras ang nahitabo sa Tacloban, duha ka lakang kini paabante padulong sa pagbarog o balik sa syudad. Gipasalamatan ni Romualdez ang katawhan nga padayong mitabang sa Tacloban human ang bagyong Yolanda. Milusad sab og donation drive ang lokal nga kagamhanan alang sa rehabilitation sa City Hall. Mibisita si international pop superstar Justin Bieber sa Tacloban City kagahapon ug nanaygon siya sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Nasorpresa ang mga bakwit sa Tacloban City Central Elementary School sa pag-abot ni Bieber. Mikanta si Bieber og unom ka kanta alang sa audience nga sagad mga bata. Nanghatag sab siya og mga libro, mga gamit sa eskwela ug mga sinina. Miuban si Bieber sa mga miyembro sa mga United Nations Children's Fund alang sa fundraising campaign nga Give Back to the Philippines nga iyang gilusad alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Sa video nga gipost sa mga social media sites, mihangyo si Bieber ngadto sa iyang mga fans nga tabangan ang mga biktima sa bagyo. Matod sa post ni Bieber, dunay pilion nga swerteng donor nga makauban ni Bieber sa Los Angeles samtang siya mag-record sa iyang umaabot nga album. Giangkon sa lokal nga kagamhanan sa Tacloban City nga naglisod sila sa pag-monitor o pag-regulate sa mga ambulant vendors sa syudad. Sigon ni Tacloban City Administrator Texon Lim, nagsugod na pagdagsang ang mga ambulant vendors sulod sa syudad. Hinuon, matod ni Lim, mihimo na ang kagamhanan ug market cluster nga musulbad sa mga issues sa mga ambulant vendors. Lakip ni ini ang plano sa lokal nga kagamhanan pagbalhin sa mga mamaligyaay sa mas dako nga lugar tungod kay dili na paigo kanila ang palengke sa syudad. Gibutyag sab sa lokal nga kagamhanan nga mga blina sunod semana ang mga malls ug dagkong negosyo sa syudad. Busa gipaabot nga mo-stabilize na ang presyo sa mga panaliton. Gibutyag sa Social Welfare Department nga naabot na sa ehensya ang tanang mga lugar nga naigo sa bagyo. Sigon ni Social Welfare Secretary Dinky Soliman, nakahatag na sila og kapin 2 milyones ka food packs ngadto sa mga apektado sa bagyo ug padayon gihapon ang paghatag og hinabang nila ngadto sa mga apektado sa bagyo. Mukabat na ngadto sa 54 million pesos ang peso donations ug 18 million US dollars ang dollar donations ngadto sa kagamhanan. Priority karon sa DSWD ang Cash for Work o Cash for Training programs, uban ang Department of Labor and Employment ug ubang mga international organizations. Gitrack na sab sa DSWD ang mga nawad-an ug mga ginikanan aron marehistro. Giauhag ni Borongan Bishop Crispin Varquez ang mga biktima sa bagyo sa Eastern Samar nga mamauli na aron pabarugon pagbalik ang ilang lalawigan. Matod ni Varquez, gikinahanglan ang pailob ilabi na sa pagpabarog pagbalik sa mga nag-usbat nga komunidad. Sigon sa obispo, iyang gitahod ang desisyon sa mga taga-Eastern Samar nga mibiya aron likayan ang kadatog sa bagyo. Apan, miauhag si Varquez ngadto sa mga katawhan sa Eastern Samar nga higugmaon ang ilang lalawigan aron kini makabarog pagbalik.
Tawagon ni nakarong Secretary Panfilo Lacson ang kanhing senador human siya nanumpa isip rehabilitation czar kagahapon. Si Lacson ang gitudlo sa Malacañang nga Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery alang sa mga lugar nga maigo sa kalamidad. Mipagawa si Presidente Aquino sa Memorandum Order 62 nga nagkanayon nga pangunayan ni Lacson ang rehabilitation sa mga lugar nga naigo sa Bagyong Yolanda sama sa Samar, Leyte, Negros, Cebu, Bohol, Capiz, Aklan, Antique, Iloilo ug Palawan. Sigon sab sa MO, makig-alayon si Lacson sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Gitahasan si Lacson nga muhimo og rehabilitation plans ug musugyot og funding support alang sa pagpatuman sa mga plano. As Presidential Assistant, Secretary Lacson shall, quote, act as the overall manager and coordinator of rehabilitation, recovery, and reconstruction efforts of government departments, agencies, and instrumentalities in the affected areas. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, miduyog ang Baguio City sa pagsaulog sa International Human Rights Day kagahapon. Ang detalye sa among pagbalik. Sa Baguio City, mihimo og torch parade ang mga militanteng grupo aron paghandom sa World Human Rights Day. Mimarcha ang 200 kasakop sa grupo gikan sa Baguio Post Office ngadto na sa Igorot Park sulod sa Burnham Park Complex diin gihimo ang hamubong programa pagpasidungog sa mga biktima sa human rights abuses. Matod ni Cordillera Human Rights Alliance Secretary General Jude Bago, walay dakong kausaban sa human rights situation sa nasod, bisan pa man sa mga balaod batok sa torture ug enforced disappearance. Gipasangin lang ni Bago ang Commission on Human Rights nga padayong napakyas sa pagtuman sa obligasyon niini pagsusi sa mga human rights abuses, ilabi na sa mga lagyong dapit sa Cordillera Region diin anaa gihapon ang abuso batok sa mga indigenous people. On our point of view, kung ano ang dapat gawin pa ng CHR ay to be more proactive on human rights issues. Pinirmahan ni Noynoy yung batas para magbigay ng indemnification at pagkilala sa mga biktima ng human rights noong martial law. Pinirmahan niya ito noong February, itong nagdaang February. Pero hanggang ngayon, walang nangyayari dahil hindi niya naman binubuo yung board na siyang gagawa ng implementing rules and regulations at siyang magpapatupad ng provisions ng batas na ito. Sa ilang bahin, ang militar o kapulisan sa Cordillera Region miauhag sa mga biktima sa pag-abuso sa direktang pagtaho niini ngadto kanila inaipaagi pa sa media. Matod sab sa Commission on Human Rights sa Cordillera, panagsalang ang mga human rights abuses cases batok sa mga sakop sa militar o kapulisan. Hindi naman ganyan ka-rampant eh. May mga pasulpot-sulpot lang. Like torture, enforced disappearance, extrajudicial killing na political motivated. Would like to request from them if ever it should reach us directly so we can act on it immediately rather than telling the media, and what will media do about it. They will just make it full blown and it will just muddle the case. Duha sa tulo ka kaso sa human rights violations batok sa mga kababayan natala sa Mindanao. Kini base sa year-end report sa Commission on Human Rights atol sa International Human Rights Day kagahapon. Sigon sa CHR, ikaduha sa gidaghanon sa human rights violations na sinati sa kababayan. Dunay kinatibuk ang 259 ka kaso ang natala sa CHR karong tuiga ug sagad niini sa Mindanao nahitabo. Matod sa CHR, sagad sa mga human rights violations na sinati sa Kabatan-unan nga dunay natala nga 296 ka kaso. Kadaghanan nahitabo sulod sa mga detention facilities o gilugo sa ilang paryente. Dugang sa CHR, mas daling mabiktima ang mga displaced nga pamilya tungod sa kalamidad. Busa, gipahugtan na karon sa CHR ang seguridad sa mga evacuation centers. Bisan niini, padayon ang panawagan sa mga nagkalain-laing human rights groups pagsulbad sa hingpit sa problema sa human rights violations sa nasod.
Laing radio broadcaster sa Mindanao gipatay kaganina lang buntag. Si Rogelio Tata Butalid, 44 anyos, block timer sa radyo natin sa Tagum City, Davao del Norte, bag-uhay lang nahuman sa iyang radio program dihang gipusil pasado alas 9 kaganinang buntag. Si Butalid kanunay nanaway diha sa iyang programa kabahin sa away tali sa duha ka faction sa Davao del Norte Electric Cooperative. Gidudahan nga may kalabutan kini sa pagpusil sa broadcaster. Hinuon ang kapulisan padayon pa sa ilang investigasyon. Midagan si Butalid pagkakonsihal sa Tagum City ni adtong Mayo apan wala kadaog. Iyang kapartido si incumbent Tagum City Mayor Alan Relion. Haniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa SUGBU. Sa Sunstar Cebu, Sunstar Super Balita ug Cebu Daily News, naugdaw ang 200 ka panimalay sa Barangay Careta ug Tejero sa syudad sa SUGBU. Dugang detalye sa dakong sunog sa SUGBU kagahapon sa report ni Twini Malinaw. Twini? Yes, Benchu, naugtaw sa sunog kagahapon sa hapon ang dulan sa 200 kabalay sa mga barangay sa Tejero o Careta sa Dakbayan sa Sugbo. Gimalaban ang sa 1 milyon ka pesos ang danyo sa sunog. Niigo ang sunog sa sitio Kaimito o Laray sa Barangay Careta o sa sitio Tierra Puro o Sambag sa Tejero. Nadawat sa kambumberohan ang alarma sa sunog alas 3:26 sa hapon. Nabutang kini ubos sa kontrol sa kabumberohan ni ana ng alas 4:35 sa hapon. Gingong nagsugod ang sunog sa bakery nga gipanag-iya ni Conchano Barda tungod sa electrical wire popping. Hinuon sa siyon pa sa kabumberohan ang hitabong residential sa pagkakaroon ana ang mga pamilya sa mga biktima sa sunog dito sa gym sa Barangay Tejero o Barangay Careta. Ug ang uban na dito sa area sa nasunugan. Menchu. Daghang salamat. Twini Malinaw reporting gikan Cebu City. Mipagawas na ang National Housing Authority og 388 million pesos ngadto sa mga local government units sa Bohol alang sa repair sa mga partially damaged nga mga balay tungod sa 7.2 magnitude nga linog niadtong Oktubre sa Kabisayan. Gibutyag ni Vice President Jejomar Binay nga ubos sa Housing Materials Assistance muhatag ang NHA og 10,000 matag pamilya. Dugang ni Binay, nahatagan na ang lungsod sa Maribohok og sobra 33 million pesos, samtang ang lungsod sa Antequera nakadawat og sobra 31 million pesos. Base sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, naguba sa kusog nga linog ang kapin 73,000 ka mga balay sa Bohol, Cebu, Negros Occidental, Negros Oriental, Iloilo, Siquijor ug Guimaras. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, mipadayag sa ilang suporta ang mga Muslim o Christian leaders sa Zamboanga, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi Corridor alang sa rehabilitation plan sa rehiyon. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gisaway sa usa ka konsehal ang media coverage sa demolition sa mga sidewalk vendors sa Davao City. Sa Bandera Mindanao, mi-issue og guidelines ang Korte Suprema aron mapadali ang husay sa Maguindanao Massacre. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, napildi ang bayaw sa mayor sa Malaybalay City, isip presidente sa Association of Barangay Councils. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, gibutyag sa militar nga giluwatan nag-arrest warrant si MNLF Founding Chair Nur Miswari. Sa Mindanao Daily Caraga, giingong misulod ang espiritu sa usa ka rape slave victim ngadto sa mga high school students sa Rosario, Agusan del Sur. Ug sa Mindanao Daily Davao, dili una mohatag og suporta ang usa ka business group alang sa expansion sa usa ka coal plant. Ana-ana sa ikanapulo ka tuig ang Mindanao Film Festival sa Davao City ug karong tuiga mao'y labing daghan og pelikula nga nahimo. Si Ben Teshorna sa detalye. Ben? Menchu, miabot sa 55 ka pelikula lakip na ang tulo ka feature-length production ang nahimo karong tuiga alang sa Mindanao Film Festival. Mauna kini ang ikanapulo nga tuig pagpahigayon sa Film Festival dinhi sa Dakbayan sa Davao. Matud sa Film Festival Director sa MMF 2013 na si Rudolph Alama, nalabuan ang 39 entry films sa miaging tuig sa gidaghanon sa pelikula nga nahimo karong tuiga sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao.
Lakip sa gigikanan sa mga pelikula sa Mindanao Film Festival ang mga syudad sa Davao, General Santos, Cagayan de Oro, Iligan, Butuan ug Zamboanga. Karong tuiga ang Mindanao Film Festival misugop sa tema nga Style Nato nga gitumong sa pagpatigbabaw sa ideas, concepts of creative style sa mga Mindanaoan filmmakers. Gitapos kagahapon ng film festival nga gisugdan niadtong Disyembre 4 sa Gaisano Mall Cinema 5, diin gipasundayag ang mga pelikula. Niadtong Lunes sa gabi gianunsyo ang mga winners sa film festival. Naguna sa mga nakadaog mao ang Cebuano nga si Feby K. Fernandez isip Best Actress ug Eli Razo isip Best Actor alang sa pelikulang Ang Walay Kahumanang Adlaw. Nagsugod ang Mindanao Film Festival niadtong 2003 nga unang ginganlan isip Guerrilla Filmmaking Workshop Festival. Ang mga entries kaniadto sagad gihimo sa mga participants sa Guerrilla Filmmaking Workshop. Niya ng 2005 gibuksan ang Open Non-Workshop category ug sa 2006 formal na gisagop ang ngalan Mindanao Film Festival. Mao kini ang labing dugay na nga Regional Film Festival sa nasod. Ubos kini pagpaisiugda sa Mindanao Film and Television Development Foundation o gisuportahan sa National Commission for the Culture and the Arts. Menchu. Daghang salamat, Bente Shorna, reporting gikan Davao City. Bag-o na mga opisyales sa labing dako nga business organization sa Cagayan de Oro City. Gisaad sa Oro Chamber nga mudala sa tingog sa patigayon sa Northern Mindanao. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Menchu, nanumpa na ang 17 ka bagong opisyales sa labing dako nga business organization din sa Cagayan de Oro City, ang Cagayan de Oro Chamber of Commerce and Industry Foundation Incorporated, kung naila sa ngalang Oro Chamber. Gihimo kini atol sa 4th Quarter General Membership Meeting and Christmas Gathering sa Oro Chamber. Di panguluhan gihapon ang Oro Chamber ni President Efren Uy. Ang Vice President sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, Ani T. Mauy, mipapanumpa sa mga bagong opisyales sa Oro Chamber. Ipasigarbo ni Uy nga daghan ang nahimo sa Oro Chamber karong tuiga ug sunod tuig ilang pahimuslan ang pag-promote sa business ug investments sa Cagayan de Oro, lakip na sa Northern Mindanao ug tibok isla sa Mindanao. Gisaad ni Uy nga maguna ang Oro Chamber isip tingog sa patigayon sa Northern Mindanao alang sa pagduso ug policy reform ug sa pag-awhag sa kagamhanan, pagpundo sa mga programs ug projects aron mahimong gateway along sa industrial ug trade hub ang Dakbayan. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Mipirma og kasabutan ng mga Muslim ug Christian leaders sa Zamboanga, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi Corridor aron formal nga ipadayag ang ilang pagsuporta sa rehabilitation efforts sa Zamboanga City human sa nahitabong kagubot ni adtong Setyembre. Gipirmahan ang kasabutan aton sa meeting nga gipasiugdahan sa Muslim Religious Leaders Organization Darul Ifta ug sa Archdiocese of Zamboanga uban sa pagbulig sa Zamboanga City Local Government. Nahisgutan sa meeting ang mga panginahanglan sa mga pamilya nga naa sa mga temporary relocation sites. Mipadayag sila sa Sulu Governor Abdusakur Tan, Tawi-Tawi Governor Jum Akbar ug Tawi-Tawi Governor Norbert Sahali paghatag og materials, housing ug ubang matang sa assistance ngadto sa mga apektadong pamilya, ilabi na kadtong mobalik sa ilang orihinal nga lugar. Nangayo og pasaylo si Zamboanga Mayor Beng Climaco samtang iyang giangkon nga dili preparado ang syudad sa ingon ani kadako nga kadaot. Gisaad sa mayor ang padayong pagpakigdialogo alang sa hingpit nga pagtabang sa mga apektadong mulupyo. Gipirmahan na sa Pagadian City ang covenant nga nagsaad sa pagpanalipod sa Mount Pinuki sa Midsalip, Zamboanga del Sur, ang bukid diin maoy bugtong tinubdan karon sa tubig nga gigamit sa mga umahan sa Zamboanga Peninsula. Kagahapon gihimo ang covenant signing tali sa mga grupo nga gipanguluhan sa Interfaith Forum for Solidarity and Peace ug national government agencies. Ang covenant signing giunhan pinaagi sa pagbaktas padulong sa Barangay Lison Valley sa Pagadian City diin nahimutang haduol sa tiilan sa Mount Pinukis. Ang Mount Pinukis adunay gihabugon nga 1,562 meters above sea level ug nahimutang sa municipality sa Midsalip, Zamboanga del Sur. Naila kini karon nga bugtong tinubdan sa tubig nga nagsubay sa 5 ka suba diin mipadulong sa dili mo menos sa 90,000 hectares nga umahan sa mga probinsya sa Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay ug Kabahin sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte. Apan dili pa lang dugay ang Mines and Geosciences Bureau mihatag og mineral permit sharing agreement ngadto sa 5 ka mining companies
alang sa pagmina sa Mount Pinukis. Apan dili ka-operate ang mga mining companies subay sa Indigenous Peoples Rights Act tungod sa hugot nga pagsupak sa mga indigenous people nga Subanen tribe. Ang mga syudad sa Zamboanga ug Pagadian mao'y labing taas og crime rate sa Rehiyon 9 karong tuiga. Nasuta nga dako ang pagsaka sa gidaghanon sa krimen sa duha ka syudad sa Zamboanga Peninsula. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Yes, Mencho, nabutyag ang labing bago nga crime statistics nga gihimo sa Regional Law Enforcement Coordinating Meeting o Coordinating Committee Meeting karong bag-o dito sa Zamboanga City. Sa gihimong evaluation sa mga reports gikan sa Declaring City Provincial Police Director sa Zamboanga Peninsula, nasuta nga grabe ang pagsaka sa crime rate sa Zamboanga City o Pagadian City sa Zamboanga del Sur nga o sa milabayang duha ka bulan. Taas ang crime against person dito sa Zamboanga City, samtang misaka ang crime against property sa Pagadian City. Matod pa ni Zamboanga City Director Post in Charge Dennis Basngi, adunay mga shooting incidents sa syudad, ilabi na sa dihang gilibkas ang curfew. Diyan kung sabi sa Zamboanga del Sur, Acting Provincial Director Police Senior Superintendent Supronio Igcadre, ang pagsiaw sa Pagadian City sa pagpamusil, robbery, hold-up o ubang criminal activities. Ito yung gihimo ang meeting aron mapangitaan o pagi unsaon pagsumpo ang mga krimen sa riyon. Natapos ang meeting uban sa pag-umol o mga lakang aron mapugnan ang mga grupo nga posibleng muhimo sa mga krimen sa duha ka syudad. Mencho? Daghang salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Dili mo mino sa 5 ka armas nga gigamit sa mga sakop sa Moro National Liberation Front atol sa kagubo sa Zamboanga City niadtong Setyembre nagagikan sa mga sakop sa kapulisan ug sa mga private individuals sa lain-laing bahin sa nasod. Matod ni PNP Regional Office Spokesperson Chief Inspector Ariel Huesca, nasuta kini human nasusi ang 300 ka armas sa PNP Crime Laboratory sa Camp Crame. Ang maong mga armas nakuha gikan sa mga sakop sa MNLF Miswari Faction nga gikasangka sa tropa sa kagamhanan sa Zamboanga City sukad ni adtong Setyembre 9. Ang mga armas naglakip sa duha ka high-caliber rifles nga narehistro ngadto sa mga PNP members nga na-assign sa Camp Crame. Duha sab ka 45 caliber pistols na register sa mga negosyante sa Dipolog City ug Pangasinan, samtang usa ka Remington shotgun nakarehistro sa usa ka security agency sa Zamboanga City. Matod ni Huesca, pangayuan og pagpasabot ang mga registered owners sa mga armas nganong naabot ngadto sa mga kamot sa MNLF ang maong mga armas. Padayon pa usab ang pagsusi sa ownership sa ubang mga armas nga nasakmit atol sa Zamboanga siege. Miluwat og mga bag-ong direktiba ang Korte Suprema aron mapadali ang husay sa Mindanao Massacre. Gimanduan si Quezon City Regional Trial Court Judge Jocelyn Solis Reyes sa Korte Suprema aron ipatuman ang judicial affidavit rule aron makuha ang ebidensya gikan sa mga nahabiling testigo. Gitahasan sab si Reyes sa paghimog linahi nga husay alang sa mga akusado nga matod sa prosekusyon walay ebidensya. Gitudlo sab sa Korte Suprema ang ikatulong nga assisting judge aron mugunit sa mga arraignment ug mga pre-trial. Kapin sa 190 ang nag-atubang og kaso tungod sa ilang giingong kalambigitan sa Mindanao Massacre nga giisip nga labing linuog nga insidente batok sa mga sakop sa media. Nahimong mabulukon ang memorial service sa anti-apartheid icon nga si Nelson Mandela didto sa South Africa. Kining balita gawa sa nasod ug uban pa hatod ni Sara Velasco. Libuan ka mga tao lakip mga world leaders ang nagtapok sa Soccer City Stadium sa Johannesburg aron muhatag silang pagtahod kang kanhi South African President Nelson Mandela. Bisan giulan napuno ang stadium sa kasadya. Nanayaw ang mga tao ug gipakayab ang ilang bandila aron pasidunggan si Mandela. Dungan sab sa memorial service ang pagsaulog sa Human Rights Day kagahapon nga gipanguluhan sa United Nations. Sa ilang mga speech mipasidungog ang mga world leaders ngadto ka Mandela isip usa ka simbolo sa paglaom sa katawhan. Nelson Mandela was more than one of the greatest leaders of our time. He was one of our greatest teachers. He taught by example. He sacrificed so much and was willing to give up everything he had for freedom and equality,
for democracy and justice. For the people of South Africa, for those he inspired around the globe, Madiba's passing is rightly a time of mourning and a time to celebrate a heroic life. But I believe it should also prompt in each of us a time for self-reflection. With honesty, regardless of our station or our circumstance, we must ask, how well have I applied his lessons in my own life? Nahimo sang paagi ang memorial service alang kang Mandela sa paglamano ni United States President Barack Obama ug Cuban President Raul Castro. Sahi kini tungod kay dugay na nga aslom ang relasyon sa Cuba ug US tungod sa 1959 Revolution sa Cuba, nga gipanguluhan sa igsuon ni Castro nga si Fidel Castro. Gikasuko kini sa daghang magbabalaod sa US, apan sigon ni Secretary of State John Kerry, wala gipili ni Obama ang mutambong sa memorial service. Tugang ni Kerry, tuara sila aron pasidunggan si Mandela. Ug sa Norway, gatosan ka mga tao ang mikuyog sa torchlight parade sa Oslo aron pasidunggan ang Organization for the Prohibition of Chemical Weapons, kun OPCW, isip Nobel Peace Prize winner karong TUIGA. Gihatagan sa maong award ang chemical watchdog alang sa ilang pagpaningkamot nga mawagtang ang mga chemical arms nga gigamit ni atong civil war sa Syria. Mipadala ang OPCW mga eksperto ngadto sa Syria human ang sarin gas attack kaduol sa Damascus nga nakapatay sa sobra 1,400 ka tawo niadtong Agosto. Matud sa mga estudyante, ang paghatag og Nobel Peace Prize ngadto sa OPCW usa ka senyales nga ang mga organizer sa Nobel Peace Prize mipaluyo sa kausa batok sa kagubot sa kalibutan. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Manabana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Mechu. Matod sa pag-asa, mapanganuron nga dunay hinay ngadto sa kasarangan nga pag-ulan sa Mindanao ug Eastern Visayas tungod sa trough of low pressure area. Apan may pasalig sa pag-asa, dili kini mamahimong bagyo. Hinaysab ang mga pag-ulan sa Ilocos, Cordillera ug Cagayan Valley tungod sa northeast monsoon kun amihan. Base sa Metro Weatherscape, ulanon ang silangang bahin sa Nasod ug sa Palawan. Mikatap na sab ang mga pag-ulan sa Southern Luzon ug Visayas. Kusog ang pag-ulan sa Cagayan ug Isabela. Sa Luzon, maayo ang panahon sa Tagaytay, Legazpi, Puerto Princesa ug sa Metro Manila. Ug katag-katag nga ang pag-ulan sa Calapan, Tuguegarao, Lawag ug Baguio City. Sa Visayas, ulanon ang Borongan ug dunay thunderstorms sa Tacloban, Tagbilaran ug Dumaguete. Apan maayo ang panahon sa Metro Cebu ug Iloilo. Ug sa Mindanao, ulanon ang Cotabato ug Butuan ug dunay thunderstorms sa General Santos City. Apan maayo ang panahon sa Cagayan de Oro, Zamboanga ug Metro Davao. Mao kato ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit ug komentaryo, mahimo sa ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mo kadto ang Solar News Cebuano, hangtod ug mapuhon, ako si Mencio Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.